Hi guys, so for this video, actually kana siya nga video dahil taud-taud na gyud siya no, na siya sa akong gallery, so ako na siyang gi-edit. So karon guys, kay gi-invite mi sa akong magulang, so ingon man siya libre, so unsa ta pong buhaton, di ba, ilistritso. So iya dali padula ang duha ka bata, ni si Gian ug si Francis. So natural lang mga malipay sad kaayo, so para makagawas pud ta no. So kani siya gipalaag na sila kay ipadula niya dito sa dulaanan. So after ana isa ka siya escalator ang butan na din may siya mahadlok ug sakay-sakay. O sa pagsulod ana guys panagyo na siya na videohan kay sigian gusto na gyud mo sulod wa pa na lista. So gusto na siya makigdula o diba happy kayo. O kasulod na siya dulaan sa orange. It's orange kuno na siya. Medyo kabalo-kabalo na gyud siya sa mga colors. Kabalo siya sa colors, numbers. Dula sila duha siyang kuya. Pip siya ana. Nalingaw ka siya ana pero yung tuyo gyud ana ang kanarag yung wheels kay ganahan kayo na siya anang wheels nga magtuyok siyang pananaw nga mura gyud siya kan o di ba wa siya gisakay pero ilang yung giguyod o inana na siya o di ba happy. Then after that kita na niya yung kuya nga nag-slide, so pag slide siyang kuya awat sad siya pwede lagi siya shortcut ang kuan ana shortcut. So kitawag sa siyang kuya kay musaka sila sa taas. So kana saka na siya, apil siya saka o wala na ko siya gigunitan kay kabalo naman na siya musaka. Kay naana dam sad siya na imong hagdanan diri nga 13 steps. So kabalo na gyud kay na siya pa. O di ba happy kayo. Bisag unsa ka kapoy uban ng sigian kay mura na gyud siya o kanang mura nagbakbak bisag asa na magkuan di na gyud magpabuhi na gyud siya di na gyud siya magpagunit nani na gyud ni basta toddler na imong anak perte ng kapuya kay magbuot na gyud siya iyaha pero kung sa kakapoy ug makita ni may imong anak perte yung lipayang diba walang kapoy o diba happy kayo siya kumanda siya kuya rag slide siya nana na siya balag daghan kita ko ano ba tay kwarta o di ba lipay kay siya no samot kita kalipay ani kay libre biya ni sa pabatong langayan sa libre gura na dayon o di ba happy na siya gura na yung trabaho mo na kalipay ang slide di agad siya nagdula-dula sa slide kay perte niya lipaya o di ba happy kayo. Ba't po diyang kuya, talagsa lagi na sila pakagawas. Kuya na ko! Dito! Dagan, dagan. Pablo yun na siya busaka. Kamaste na kayo siya busaka sa hagdanan. Panghadlok lang saya isang magdaog. Kay galukso-lukso yun siya sa hagdanan. Hadlok kayo siya, tanawon siya ni mo, ug manaog siya. Tulog pa. So slide. Kana siya, gusto pa na siya mo slide siya, pero gusto na siya tindog. So ako gina siyang gikuan na dili siya magtindog, mag-ingkod lang. Nanay kasunod siya, pertin ng dugaya pa ka slide kang matindog gud siya. Tanagibuno na siya og bula. Happy kayo. Gabiyag nahugaw iyang kamot kay na slide siya. O diha na padugdugog siya siyang tita. Humana sila nagdula kay gusto rin siya mukaon. So unsa pa may gihulat. Pakaon na siya. Bye! Palibre na siya. And that's all. Thank you.